Atong pagkahisgutan kung unsaon pagkuha sa 4,000 watch hours nga requirements or ang ilang gitawag nga 240,000 watch time minute sa YouTube. Mona What's up mga mananaw? May buntag nyo diha, may udto, may gabi kung asan mo dapit karon sa kalibutan. So, karon atong pagkahisgutan kung unsaon pagkuha sa 4,000 watch hours nga requirements or ang ilang gitawag nga 240,000 watch time minute sa YouTube. Mo na requirements nila karon 1,000 subscribers o 4,000 watch hours. So akong pamaagi karon para diunan ako ang requirements sa 4,000 watch hours. Akong gihimo yun para makuha na ko siya. So akong gihimo is ako ra mismo mo'y ga lantaw-lantaw sa akong mga video. Sa akong video. So na kami pisonet ya close man. So akong gigamit para ana nga ako rin mag-views, mag-search sa akong mga videos. Bababase di ay puhon makuha na ko ang 4,000 watch hours or 240,000 watch time minutes. So wala akong gihimo nga pamaagi. So katong ganahan nga mag-vlogger, kaparihan ako na ako'y sa ako ang YouTube channel na ako'y 52 subscribers. So kung mag-upload kong video, dili jud kayo daghan manglantaw. So akong pamaagi gihimo ako na lega views sa ako ang sa ako ang mga video. So akong naapoy sa akong mga video nga i-upload sa YouTube, naapoy video dito nga 20 minutes. So mao to ako ang lantaw maayo, gibalik-balik na kog lantaw kay taas man siya. So mao dito ko mo lantag mo akong gibalik-balik og lantaw. So tips rin siya. So katong mga naay mga advance na sa mga naay veteran, naay pisonet, naay internet shop nga ganahan nga mag-vlogger. So kita wala man tay karong panahon COVID-19 wa tay kita. So na-inspire pud ta sa mga vlogger. Kung bason ay puhon nga ma-monetize ta. Ya, kinsa tong ganahan mag sub to sub, comment lang mo kay tabanga inog inyo kung i-subscribe pud ta mo dayon tabangan pud ta mo views sa inyong mga video. So karon ato ang himuon is lantaw na to kung unsa akong gihimo. So tara. Muna ni guys, muna ni ako ang gihimo. Muna ni akong gihimo sa ako ang mga computer dire. Akong gipang search ang kong mga video sa ako ang YouTube channel. Kung ako rega views, ako gani siyang humnon tanan para dako kog watch time minutes makuha. Kani nga video is 20 minutes nga video. So ang requirement man sa YouTube is 4,000 watch hours or 240,000 watch time minutes. So kitsa tong ganahan nga mag sub to sub diha. Subscribe ko ninyo
I-subscribe po ta mo, tabangan po ta mo views sa inyo mga videos. Tabanganay na lang taba. Di man nato ni ikadalo ning inani. Ang ato nga makatabang ta sa usag-usa, di ba? Ha? Ay panahon karon sa COVID, magtinabangay na lang kita. Di sa tong ganahan. Gani close man ako ang amuang internetan or pisonitan. So mao lang na akong gigama karon. Bag-or po na ako ning nauna-unaan. Sige na ako nilantaw sa mga YouTube. Binabangay na lang ta. Maoral na ito ang buhaton. Minsan itong ganahan mga Bisayang mananap diya nga mag vlog. Pag-vlog na mo. Dali ra mo gyapon nimo ng YouTube channel basta na alam mo cellphone number or Google account, Gmail, ana ra gina siya. Ako gamay pa man kog gamay pa man kog subscriber. 52 subscriber pero dako na kay kog pasalamat nga na ini subscribe pud nako. Bason di ay daghan ni pohon. Mao ni akong gihimo pamaagi para taas-taas akong makuha nga watch time minutes. Dako kayo ng 240,000 watch time minutes oy, pero kuan lang yun, adlaw-adlaw lang na to lang taon. So maura ni mga mananap ha. Tips ra ni siya. No. Tips. So daghang salamat. Kaninyong tanan, stay at home. God bless us all. Thank you.